napugo si Presidente Duterte manghigala nag-istorya lang sa tunga sa oras manghigala ni kinini ang Medialdia. Gipapirma sa dito filling the blanks naman, gi-fill upan na niya, wa sila ay magka-represent. So si Medialdia may nag-represent dito karon naa na sa lead counsel usa ka British Israeli mahigala nga criminal lawyer sad mga kaigalan ngilngig sa Rabani Ugwan. Background mga sukit ti paminaw mo na ako gingon na nindot ni atong tan-aw ni mga higala atong iniga hearing i-discuss nato mga kaigalan kapihan lang nato panagsa. Okay gyapon kay ha kantarig pagtagad lumutaga mga sukit ti paminaw pero balikan nato ang mga legal basis unsa man to do na bay basihanan o wa mo ni dakong question karon butaga tagantarig pagtagad mga higala unya mi resulta ni sa daghang rally sa bisan asang lugar sa Pilipinas apil pang Luzon ngano man tungod sa reaksyon sa mga tao niining hitabua mga sukit tig paminaw. Tagaanta mo sa kinini ang ato mga higalang analysis ining punto mahigalang legal, punto legal. Ato ni pagtagad lubutaga mga kaigalan na. Ato pagmanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing balita mga sukit tig paminaw, ato lang natabunan ginoon tong ubang mga balita, no? Hasta ni mahigala mga isyu sa PhilHealth, kini mga isyu sa budget. Natabunan mahigala gumikan ining kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Mo nang ang uban mahigala mo ingon nga kini ni ang gituyo ni mahigala ni Marcos para matabunan ning iya mga issues uban.